bisag patyon pa kuno si kanhi presidente sa libo ka higayon, maluoy taon mo, wala kuno siya musulti ni ana mga kaistorya. Ihatag diya kaninyo no tungod nining nagkatap na sab nga mga fake news or nasa social media di gibanatan gid ang ato ang presidente kabahin nining pagkatap sa mga fake news mga kaistorya nga diin gibutang-butangan gyud si Bongbong Marcos nga siya usa ka adik mga kaistorya no. Pero nining akong ipakita diha kaninyo mga kaistorya kining niaging mga bulan nga diin si former President Rodrigo Roa Duterte nakoy kapakita nyo kaninyo mga kaistorya kining video balita kabahin nining nahitabo no nga rally maisog dito sa Davao mga kaistorya. Ato ning paminawon mga kaistorya ug unsay iyang gibatbat diri mga kaistorya no atong paminawon. May drug addict tayo na presidente. Sa isang talumpati sa prayer rally sa Davao City, tinawag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na drug addict si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Inilarawan ng dating Pangulo si Marcos na bangag at sinabing alam ng Armed Forces of the Philippines ang tungkol rito. That's why sinasabi ko na sa inyo ngayon, si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na bangag natin ang presidente. Kayong mga military, alam ninyo yan. Lalo na yung sa Malacanang. Alam ninyo. The Armed Forces of the Philippines, alam ninyo. Dagdag ng dating Pangulo, nakasama ang pangalan ni Pangulong Marcos sa listahan ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA at aniya iniingatan niya ito dahil silang dalawa ay magkaibigan o magkakilala. Nung ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence ng PDEA. Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo. So mao na mga kaistorya no nagasulti gid si atong kanhi presidente Tatay Digong nga ang atong presidente Bongbong Marcos usa ka bangag o ang iyang pangalan na agad sa listahan sa mga drug addict. So mo niyang gi-akusa mga kaistorya no sa ato ang kanhi presidente. Pero kini iyang gisulti diri mga kaistorya ato ning sundon og paminaw ni kay gipaminaw gi-interview man ni si kanhi presidente mga kaistorya ug balik pagkaugma na ni ana gipangutana siya sa mga media mga kaistorya ug ato ning paminaw ng sumpay sa ihang tubag mga kaistorya no atong tanawon. Ayaw kong sabihin yan kasi magkaibigan tayo. Kung hindi magkaibigan, magkakilala. Ikaw pumapasok kayo ng alanganin. Ngunit sa isang panayam kahapon kay dating Pangulong Duterte, ay nilinaw niya na wala siyang sinabing adik si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Si Presidente, wala akong sinabi na gano'n. Mama, you have to, even if you kill me 1,000 times, wala akong sinabi na. Taking a drug. Pero kung sabihin mo, addict, wala akong sinabi na gano'n. Patayin ako ni Marcos niyan. Maawa ka naman sa akin. Matanda na ako. So tiaw mo na mga kaistorya no gani sa palibot sa media mga kaistorya nangatawa sila mga kaistorya no ang mga media sa pagpangutana sa atong reporter nga bisag patyon pa kuno si kanhi presidente sa libo ka higayon maluoy taon mo wala kuno siya musulti ni ana mga kaistorya. So mo ni kaistorya no so ani mo siya mga kaistorya nako ipakita nyo nga usa ka reference nga diin nay gitawag og political strategy. So kini political strategy mga kaistorya base sa ato ang pagduki-duki mo kini gigamit sa uban nga mga nasod no? O bisan diri sa ato karon nga gigamit ni sa mga politician aron pagpakita no
sa ilang kaatbang nga diin dili maglibog sila makaistorya kung unsa gi tuyo og tumong niini. Pero ang goal gid nila ni mga kaistorya no nagi sila punto ni mga istorya og nganong ila ni giinani mga kaistorya. So kini nga reference ako ikapakita nyo kaistorya no mao ni siya mga kaistorya. Ang giingon diri mga kaistorya, ang political strategy can be defined as a plan of collective action that aims to achieve specific goals within a particular context. So klaro mga kaistorya no sa in English nga plano kini mga kaistorya is a plan nya collective action ilang kining giplanuhan ni siya mga kaistorya nga mga action sa giduki-duki nila maayo mga kaistorya aron to achieve a specific goals. So doon ay punto nila ilang gibuhat mga kaistorya diin ilang kining gihimo kay doon na sila buot nga ipaabot sa ilang plano mga kaistorya. So ningon diri mga kaistorya no nga it involves making decisions about demands, arenas and tactics of collective actions within the intention of influencing other to act in a desired manner even if it is goes against their will. So klaro kay mga kaistorya no bisan sayop sa ilahang tinguha apan ilag kining pagabuhaton mga kaistorya alang lamang sa kaayuhan sa ilahang plano mga kaistorya. Mao gini siya giingon diri mga kaistorya no nining political strategy. So ang giingon diri sa ubos nga in a subject area social science. So gining social science mga kaistorya mao gini siya ang politiko no kining gitawag og political strategy nga giingon diri sa science direct sa referensya ni siya mga kaistorya no digital reference na ni atong gigamit diya kaninyo mga kaistorya. So mao gini siya mga kaistorya no nya kini ang ako pakita no sa mga video mga kaistorya katawan lang niya kaistorya kay na gihimuan naman sam ni siya og reaction nga mga vlog mga kaistorya diin si kanhi President Duterte nagasulti no nga iyang gihangyo si President Bongbong Marcos nga wala gikunoy karong umabot nga eleksyon iyang gisulti nihangyo gid siya mga kaistorya no nga nagsulti siya nga hinaot nga mayo unta kuno ang dagan sa eleksyon karon atong paminawon mga kaistorya. May mensahe si dating Pangulong Rodrigo Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos. In this coming election, I hope that the President, kung marinig niya ako, bigyan na lang tayo ng, sabi ko, a fair shake o patas lang ang laban. Wala lang, he will not allow, kagaya ko noon, nagprangka-prangka ako sa mga taong tayo, nung na huwag kayong pumasok sa takutan po kayong survival. So imo makita sa panagway ni kanhi President Duterte mga kaistorya no diin kalma jud kay siya ni hangyo siya iyang sulti hangyo ra gid siya nga makiangayon ang eleksyon no. So atong nakita nga murag way kita nakita nga balikas or unsa bati nga sulti nga mga negative sa ni Bongbong Marcos kundi nisulti siya no opposite sa iyang sulti nga maayo kay siya mga kaistorya atong nakita wa gid siya ingon nga kanang naghimo siya og dautan or sulti nga bati nga side ni Bongbong Marcos mga kaistorya. So kani kaistorya sa akong reaction mga kaistorya base sa akong gibasa nga reference sa political science strategy ni siya mga kaistorya. So ang kini ilang gibuhat mga kaistorya wata ka kuan unsa gipunto nila kung nalong ginani gini sila mga kaistorya pero sa akong nakita mga kaistorya na gini sa ilawom gyud no nga kahulugan siguro kuan gini sila punto mga kaistorya mao gini siya mga kaistorya no kay sa ato nakita diri mga kaistorya wa magi siya ingon nga naghimo og nagbuhat or nagsulti og mga bati nga mapulong mga kaistorya ngadto kang BBM no. So mao ni siya kaistorya atong tiwason mga kaistorya. Pangulo sa National Coordination Meeting ng Partido Demokratiko Pilipino o PDP Laban sa Davao City na dinaluhan ng mga senatorial aspirants ng partido. Wala pang pahayag ang Pangulo kaugnay sa sinabi ni Duterte. So mao na mga kaistorya no nga ang nahitabo ani mga kaistorya kung
kita nga maghunahuna no, mag-analyze sa base sa ilang mga action no, o ilang mga moves, makalibog gid sila kay istorya kay nasayod mo kita nga nay kining gitawag og mga DDS, nagasultim gid sila, pertim gid silang daot sa kaning administrasyon nga daghan gid sila mga gipang daot no, kaning tungod lagi ning bugas ana mga yan ang drugas